Itong nagyapan ko. Asa man imong kuan, imong right hand be? Ang kabulo ba ka asa imong right hand? Right hand. Ano man? Ano imong right hand na? Imagine ko. Wait lang, Okay. wait lang. Nakakuha ni Master Pong. Chuck, pilihan ikaw ba? Isa. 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 Isa ra gyud ah, isa. Isa. One. Isa. Tanawa. Nakatsada ni. Kung ako na siyang hirap. Actually, sa'yo mo kamat ako hirap. Pakita mo. Ganon, no? Doon na kabuok. Actually, doon ni kabuok. Kulang pa rin. Dapat na siya diri sa... Okay. How did Okay. you do that? Nani, nganlan na to ni. Okay? Si Chaka, kinsa mong gusto nga name sa lalaki? Oh my God! Si Chuck ang si Francis! Yeah! Francis! Okay. Francis! Oh. Inani, sa'yo mo si Francis. Okay? Sa ako din si Francis! Yes. Akin siya! Akin talaga siya! Akin lang siya! Akin lang siya! Walang makakamagic sa akin! Nasa ako si Chaka. Okay? Kinsa yung nasa ko, otro na ko. Si Chaka! Ang nadire, Si Francis! akong ipagbaylo. Tanawa, 1, 2, 3. Tanawa, nagbaylo. Diba? Nagbaylo si Chaka. Wala ko eh! Oh, wala. Wala! Wala! Tanawa, kinsa nga ni si Chaka. Ako bitaw si Chaka dire. Nya si Francis, kumutag ayo. Kanang dili din mo siya gustubuyan. Ako naging siya! Ana dire tanawa. Si Chaka ug si Francis. Love niyo mo si Francis. I really love him so much! Tarawa. My God! Tanawa, Hey! Open. Open. Oh my God! Nakupan si Chaka ug si Francis mga kabalo. Oh my God! That's it! Ah! Okay, laba. Tanawa. Chaka and Francis. Tama? Okay. Bonita. Ana, kumuta pa gid. So, ana. Di ba love ni mo siya? I'm sure love ko kaniya. I don't know. Sa inyong love, Sa akong love lang. madugangan mo. Ano duga? Na ay third party? Dili. Love triangle? Magkaanak mo. Magkaanak! Oh my Yes. God! Nasa pagi! Yes! Turn ako. Ah, Pila ka ball mong gigunitan? Dua, of course. Si Chaka ug si Francis Manawa. Ang sa'yo tulong! Wala na tulungan na ubos! Si Chaka, si Francis ug ilang baby. Singalan sa inyong baby! Singalan! Singalan, uy! Singalan sa inyong baby! Ah, si Scarlett! Singalan sa inyo baby? Scarlett! Okay, yan na mo. Chaka, yan na mo kamat. Ano? Yan na mo kamat. Yan na. Ano? Ana. Kabalo ba ka kung ako doon yung shake naming tabuan nito? Kabalo ka takay Di, na mas maayo, ana. Ato sa ato Ipagunit, gunit Sige, eh. ana. Gunit eh. Napilang ko. Iya na, maayo. Ako kay master man yun ko. Hindi ko palupig aning magician nga piki. Weh, Piki ni. weh. Piki ni. Weh. Ano tunos ako si Houdini. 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 Go. Oh, dine! Ano Kani. ito? Ah, Tsaka, ako ning pila to ka bula ang nakasulod? tulong! Tulo. Tulo. Pero ako ning himuon o sa kung unsa imong ginauna. Weh. Kung unsa imong ginauna karon. Di ko mo to. Nagaginauna karon as in. Oh, wala! Ano yung gusto? Ay, wala ko yung nauna kay wala ko yung nahuna! Wala brain, wala yung Bugok kuya ko! Ngayon na lang, kung unsa imong gusto Oh! nga maangkon. Oh my God! Gusto ka na, ganahan ka na. Oh, ang love! Hindi ako ka magician. Ready? Get set. Ha? Ulitin mayo ha, baby. Get set, go. Oh my God! Ano? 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 What? What's this?